O karon sa Balitang Nasyonal. Nice to go. Report. Ang ipagatimaan sa ika-40 ka anibersaryo sa 1986 People Power Revolution, si Arsobispo Socrates Villegas may paigayon kini sa iyang homily atol sa mga selebrasyon dito sa may Idsa Shrine kagapong adlaw, diin nga nawagan kini sa mga Pilipinos nga atubangon ang giulagway niya nga dekada nga dunay moral decline kung pagkunod moralidad o politikanhong pagluib o pag-usab sa kasaysayan. Gipasabot ni Archbishop na Monsignor Socrates Villegas nga human mulabay ang 4 ka dekada, nagkahinay o kahinay ang nostalgia kung kalipay ni atong naitabo nga makasaysayang Idsa People Power Revolution. Matud pa ni Monsignor Villegas nga ang unang dekada sa People Power tag-is kini og malipayon. Iya kining kulagway nga usa ka paglaom nga gipangunahan ni former President Gloria Corazon Aquino. Apan pag-abot sa ika-4 nga dekada kung kagapong adlaw na mahayag ang obispo nga nawala na ang espiritu sa Idsa. Lain na sunod nga balita. Report. Sa nagpadayon karon sa paningkabot batok sa korupsyon, nangulo si Senador Francis Escudero pagdinig sa Senado kabahin sa usa ka pwede ka panakalang balaod nga magtinguha sa magdili sa mga paryente sa mga opisyal sa gobyerno nga makasulod sa mga kontrata sa gobyerno. Among latang gisunod sa iyahang pagtudlo isip chairperson na mag-ong gibugna nga subcommittee o sa Committee on Civil Service Government Reorganization and Professional Regulation. Sa iaprubahan ni Senador Escudero ang pagtudlo kang sa iaprubahan sa Senado ang pagtudlo kang Escudero atol sa plenaryo niya itong Lunes kuman sa gipadayan ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri. Naghihimo ang maong lihok sa hangyo ni Senador Bato de Rosa na mo'y chair sa Parent Committee. Dayon nga girefer sa iyang subcommittee ang panukalang anak ubos sa Senate Bill number 783 nga nagtinguha sa pagdalig-on sa transparency o accountability sa public procurement o proseso sa pagpanamit sa pamalit o serbisyo sa gobyerno. Senador Escudero ang nagikan sa susugon mao'y principal author sa mong balaod. Dugay na kining nagluso sa reforma sa pagdili sa mga opisyal sa gobyerno o ilang mga paryente hangtod upat nga civil degree sa pag-apil sa mga kontrata sa gobyerno. Ang balaod nga gi-co-author usab ni Senador Bongo o Senador Villanueva o sa pagkaron ana pa sa pagproseso sa pagdiskuto ang pagsanga sa baong panukala niya itong Agosto 4 to 2025 ang pagsiuna kang Senador Escudero nga ang pagdili sa mga opisyal sa ilang kapalitihan sa pag-apil sa mga proyektos gobyerno palig-on sa procurement safeguards o musira sa kahiyunan sa undue influence o dili angay nga influensahan sa mga transaksyon sa gobyerno. So para pa kanya importante kining mga reforma ang may balik ang pagsalig sa publiko o masiguro ang pundo sa gobyerno ang magamit og patas nga og hayag nga pamaagi sa iyang pamahayag. Matod pa ni Senador Escudero ang maong subcommittee na kasiguro nga ang mga interbilan sa serbisyo publiko dili lamang isgutan kung dili ang paglikon o matuwang pinaagi sa balaod. Dugang ka senador na pinaagi sa pag-disqualify ka sa mga paryente o opisyal sa gobyerno gikan sa mga kontrata, mas mabalig-on ang depensa patong sa korupsyon o mapukan ang personal o political na influensya sa mga transaksyon sa gobyerno. Ang panagbugna sa subcommittee nagpakita nga sa lig-on nga barugan ng Senado sa paghatag prioridad sa mga anti-corruption measures subay sa panawagan ni President Marcos na magwag na nga dili ang influensya sa mga public transaction. Ubad pang Senador Escudero ang pagpangulo higauman mamasmasan ang deliberasyon sa balaod o mahiusa ang mga legislative proposal aron maapektuhan ang government batok sa influensya sa pamilya o politikal.
Nais to go. Report. Ang International Criminal Court or ICC ang may tugot kini kang kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte sa hangyo nini nga dili mo attend sa hearing kon detention hearing nga gikatakda ugmang adlaw Pebrero 27 sa upat ka pahina nga ruling gipinitsahan kini Pebrero 25 ang ICC Pre-Trial Chamber 1 mi approve sa hangyo sa 80 anyos nga si Duterte nga dili mo tambong atol sa annual hearing ug mga adlaw kay numduman nga ang annual hearing himon kini sa matag tuig sukad nga mapriso ang usa ka binilanggo didto sa The Hague, Netherlands diin ang kanhi presidente miyangyo nga dili lang motambong sa maong hearing ug mga adlaw kay numduman nga nagpadayon pa usab ang confirmation of charges hearing o kini matapos unya sa pitsa 28 karong bulana. Sports.